presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jeren, 68 anyos. Minyo. Dunay mga anak ug mga dagko na pod ang akong mga apo. Taga City ug Naga, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang namatay ang akong asawa. Ingon ini ang mga panghitabo. Day, ihatod na ka na mo sa katapusan ni Pinoyanan. Titis kalibutan. Ayo-ayo sa imong pagbiyahe, ha? Inay, ha? Sige ka na mo kalimtan, Tay, ay lagkit palapi. Init na ba kayo? Basig mo saka o dyan ng imong tuko. Kabangon o dyan ka. Hindi na nato makita ang imong nanay. Iyan na ito'y kibiyaan. Ingon anak magkikinabuhi, tay. Mamatay man kitang tao. Naunalas na. Day, ayo-ayo sa imong panaw. So, ano yung matang araw kay Atty. Lupong? Tay, sige na. Ilan ang ilupong sa nanay. Ayo-ayo na yan. Ayo-ayo na yan. Bye. Tay. Tay, kaon na tay. Nakaluto naman si Asi. Wa man ko gutuman dong GPO eh. Tay, ali na. Nga na ta, nakahukan ako. Ay, wak ko na siya gutma. Sabi wa gutuma ay nga alas 12 na mas udto. Unya, wabiyan na mikaon ganyan pamahaw. Kimingaw ko sa inyong nanay. Tatay ba? Ay kung palabi ko na unang nanay, gutay. Di ba gustos nanay nga magutman ka? Pakanon ba kang nanay sa insaktong oras? Unya karon nga wa na siya. Di ka mo kaon. Wa may ganang ikaw, day. Kay wa na inyong nanay. Tay, ayaw pala bisim kaguul, tay.
Ganahan di ka nga masukos nanay ni mo. Sige ka. Tapos padamguhon dyan ka ito niya, kasabaan ka, kaya dili ka mukaon. Maog yun na. Sige. Maog yun, tay. Kusog ka ra bang mayaw-yaw atong nanay. Maog yun. Sa ilo ako na yung mga anak. Sige, mukaon ako. Kaya dili ko ka na masuko. Ang imong nanay, nako kay alingis kahit itong yaw-yaw. Sakit sa dunggan. Maog yun, tay. Ali na, tana. Tay! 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 Ay nga, nung naghinuktok ka man din, ay. Asa na karon ang imong nanay, no? Basig to na siya sa tong kinuot, tay. Basig nagkuyog na to sila ron. Mao pa? Oo. Makamingaw sa bitaw si nanay, tay, no? Gimingaw na ikon niya. Tay, sakti lang ko. Kabisa ko anas nanay, ni amang kyapon ni imong mga anak. Dili ka na mapasaktan, tay. Mare! Gimingaw na kay kunin mo! Tay. Tay? Ingit-ngit ang akong pananaw. Ha? Nga naman, tay? Kasi, sakit. Ha? Ang akong dugan. Tay? Tay, ginoko! Tay! JP, tabang si tatay, JP! Nakuyapan ko atong higayuna o dali ko nilang gida sa doktor. Apan ang finding sa doktor kay stress o high blood kuno ko. Mao nga gihatagan na sab ko og mga tambal sa doktor o papahuwayon kog pila ka semana. Og unya, asa naman tong litrato ni Marie? Nawa man din Ase! JP, asa man ang litrato sa inyong nanay dire? Tay. Ase? Gipahipo sa doktor, tay. Kay, mao ko nun usas naka-stress ni mo. Kay mataki kayo nga makakita kas picture ni nanay. Mukalit ka man lakilak. Ayaw, taon tagu'i ang litrato sa inyong nanay. Uy, mao na lang kini ang handumanan nga nabili niya para nako. Inyo pa ning ihikaw? Dili magutay. Ining, gusto labi ba nga, dili na ka ma-stress. Kay basin unya, magkuyapan na sab kag balik. Kay ingon na ba tong doktor nga, kumukuyapan kuno kag balik, delikado na kuno sa mong lawas. Maong dili ka pwedeng ma-stress. Tay? Ali na mga unata. Dili ko. Tay, mga unta. Lami king akong giluto. Dili lagi ko! Tay, ay lagkasuko, God. Amo ramsab ning gibuhat, kay mo may makaayo ni mo. Ma-stress man kang samot kung makita gyapon ni mong litratong nanay. Gawas na. Dili ko mukaon. Asang di una ko. Tay. Tay, nisulti si Azin ako ba nga, dili sa kuno kamukaon. Tay, kaon na yung taon tay, oy. Tay, kung dili kamukaon tay, basin, masakit na noon ka na. Asakti ko. Tay, dili magpwede nga pasagdan ka. Kaya nanguwi na sabi nimo. Kaya pila nakakaadlaw, ay tarong kaon. Nga sige bidyo kag hilak. Tiguang na biyain taon ka tay. Makadaot na nimo ang imong gibuhat, oy.
Pasagdi lang ko ninyo. Gusto na ko musunod sa inyong nanay. Gusto na ko magkuyong pintuhag balik. Tay, ayaw sa na tayo eh. Magunsa lami ha? Kung ikaw, lakip ka mawa na namo. Ayaw sa itaw bighain tayo eh. Ayaw ito papakawa sa paglaom. Anak ko. Tay, angay nga magpakalingon ta. Dili ka makabiya si mong kagalingon. Busa, tay, dali na tayo kauna. Sekarang ka ha? Dili ko. Gawas na lang dito, nak. Matugo na ako. Tay. Si JP, tabangi ko ninyo. Tay? Tay? Tay, nga doon ka? Ay, tay? Tay, unsa ba tay? Tay! Sakit na akong tiyan. Unsa? Grabe kasakit. Unsa tay? Naglisod kong dawat sa pagkamatay sa akong asawa. Maungan apektuhan ang akong gana sa kaon. Ug tungod kay pila na ko kasimana nga way tarong kaon, misakit ang akong tiyan. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, kung sobra ka stress ang usa ka tawo nga susama na kong edad, maka-high blood ba di ay na? Ikaduhang pangutana, tungod sa pagkawa sa akong asawa, naapektuhan ang gana sa akong kaon. Unsa may buhaton nako para mabalik ang gana nako sa kaon. Ikatulong pangutana, may sakit ang akong tiyan kay lagi wa ko'y kaon-kaon. Naunsa man kani, unsa man ang posibleng nga mahitabo o sakit kung wa na'y kaon-kaon ang usa ka tawo. Ikaapat og katapusan. Kung magpa-check up ko og doktor kay lagi sakit kayong akong tiyan, kinsa o unsa man ang pwede na akong duulon nga doktor. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jeren. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Anay na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related ng mga problema. Kay usama na ko ka medical doctor o sa psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Kasi pamagis pagpadala sa mga sulat-suliran day kanamo, pwede niyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o diba sa mga buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Peña Boulevard, Cebu City. Legal problem, Atty. Eileen Batan namon tambag nga. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kining the only person you are destined to become is the person you decide to be. Kaya nga, Dr. Rene Obra, o panalitan ipakatao kag usab sa Ginoo. Unsa kinsa may imong gusto nga i-assume nga personalidad sa kalibutan. Kung ako inyong pangutano na no, ang akong pilion nga tao nga akong ikaduhang kinabuhi ug tagaan pa maganit ikaduhang kinabuhi sa Ginoo, Dr. Rene Obra ra gyapon ko. Happy mo ko sa kinabuhi. Ay banta dato pero natay kwarta. Sakto ra po sa tong panginahanglan. Atong kwarta dili ginasud og malita. Isud silupin, adili silupin. Ginagawa lang. Envelope nga gagmay, ha? Okay ra. Simple living lang ta, ha? Okay, so ang atong magtatapok ra daw si Jerain. 68 years old, married, na mga anak, ha? Ug nana po ni siya yung mga apo, ha? 68 na iyang edad. Doon na siya mga anak, na po siya mga apo. Gikan sa City of Naga, Cebu. Musta naman yung mga taga City of Naga, Cebu. Mga Garcia family, si Binok, ug si Gulax, Tony Gulax, musta? Mayor Balchong, ha? Ako na yung mga kaila sa mga tinis community sa una, ha? Kamumot family,
O daghang kay ko kaila da sa Nagaton kay na ako'y bahay kubo da, no? Da sa Kantawan na ako'y bahay kubo ng aktor ko sa isang bayan, mag inuktok na sa itong mga utang sa pagbayan. Si Jerome Rivera day, kumusta day, o si Melody. Ati man na nagmaayo yung mga kanding diya, no? Chris Ababa, Carlo Ababa, Victor Ababa, mga Natad family, kumusta? Kumusta naman si Merlin o si mga Lapot, no? Lapot family, mga Riponte family diya, no? Na yung mga silingan na to diya sa Kantawan Naga, no? O bisan pag-uban ng mga uling. Sa uling, isa mo itong akong gikuan sa uling. Asa naman to sa ilagay, manghatag mong mga kuan. Uling, Tris Uling Naga City, Junior Rizada, Training Rizada. Mga Kambarog Dalagit, Gisim, o si Bill Gisim, Nira Gisim, o mga taga San Fernando, dahil musta mga Vilenosa family, na? Diya sa Lantawan, naot nga okay lang kinabuhi da, ha? Okay, so going back to our sender, si Jirim. Ako lang yung paningkamutan na Jirin. Unang pangutana ni Jirin, no? Unang pangutana ni Jirin, kung sobra ka stress ang usa ka tawo, mga susama nakong edad, maka-high blood ba din? Maka-high blood yun. High blood, sobra ka stress. Daghang kay mahatag ng mga psychosomatic signs and symptoms ng stress sa Jiren, no? Bata pa man ka. O pa man ka si Tinta. 68 years old, dahil mga anak, kung na mga apo, makalingaw ng mga apo Jiren, oy. Anong may stress man ka? Nindot na ng lugar nyo sa Naga City. Nindot kayo ng biwok na inyo da. Kuan na god, simple living. Simple living. Ayog akupahan ng mga dili nimo problema. Dili ta kuan-kuan ng mga problema sa ubang tao. Let them solve their problem. O di na ka mo tabang, o kanang tabang na ilimit. Dili kay katapusang sinsiyo nimo ihatag nimo nya ikaw na wa na hinoon. Dili. Ang obligasyon sa usa ka inahan ngadto sa mga anak na aragyan na ang sangtod. Pero ang mga anak, di man tingli obligasyon pagbuhi sa iyang mama o papa. Dili obligasyon sa anak. Kung mo tabang, well and good. Mas maayo. Pero mayon ang mama o papa nga, ikaw no, kay kabahos nga, ikaw gibuhi ka na mo sa gamay pagkakaroon, di naman mo buhion. Dili na siya mo. Ako, pinusupol po ko gamay, Dili, obligasyon sa anak ang pagbuhi sa mama o papa. Ug mo tabang, ug mo buhi, mas maayo. Maayo. Very good. But dili yung obligasyon. But ang mama o papa ay obligasyon pagbuhi sa mga anak. Na ang melodrama of human life. Nindot kay mo explicar anay si Dr. Bots Alislas sa among masteral course sa management dia sa UP, University of the Philippines. Regarding Dr. Bots Alislas sa Nabanga o si Pante, no? Musta na may mga alis na pamilya. Okay, sunod. Tungod sa pagkawala sa akong asawa, napiktuhan ang gana sa akong kaon. Unsa may buhaton nako para mabalik ang gana nako sa kaon? Kanindo ta mga sudan mo da sa Naga. Dito na ko naniudto gahapon. Kasi inyong luyo sa inyong gym. Daganang nindot ng mga tinula. May pagganag kaon ng kayong nindot yung sudan. Nakagina yung sudan. Kaya ang kining kaon magod, na kay appetite. Sabi sa kung sa kanindot sa sudan, nga kay appetite, kay ganang mo kaon. So, don't not think of mga negative nga mga kuan. Wala namang imong asawa, so life must go on. Kaya mawala, magiging tanan na ng kalibutan na, di lang ta magdungan. So, kisa itong nahibilin, na continue on living, be happy. Be happy. Kay, wala kay kumo sa, mag-smile ta, bisan og may tao nga way problema, including Dr. ni Obra o Dr. ni Ilen Batan, dagan ng problema. Dili mo pasabot nga magsimangot na lang makakay daghang kay problema kay mayong kakanatahan na way problema dili na tao manikin na. Okay, so ang pagkaon magdepende sa sudan o magdepende sa binyo, na mga YouTube komedya sa una nga ano mahal mi atong bill way sa atong gikaon ay
apil naman gud ang ambience. Sa sunod ay order og ambience ha. Kanang ambience kana bang lugar kung asa ka mukaon. Ay nindot nga hangin, so huy-huy sa hangin, nindot ang mag-serve, smiling, apil na siya. Yung na nga makapagana sa pagkaon. Sunod ka pangkutana, nisakit ng akong tiyan, kaya lagi wala ko'y kaon-kaon. Unsa man kaha, unsa may ang posible nga may tabo o sakit kung wala na'y kaon-kaon. Porbida, dirin. Kung wala kaon-kaon, na patay. Bagoy di mamatay, o di na mukaon. Parehara ko ng autong wanay gasolina, patay. O di ka mukaon, wana. Kaon kita, malagway sudan. Ha? Sakto. May tabo ni mo, adi, mahinong ka mamatay outright, pero magdibila pag gastric ulcer, maglugo ang imuntian, kaya magsige mo naggaling, bisag way suod, di man na mo mapugnan, and that it is not under our voluntary control, ang kanang atong estomago, magsige naggaling, sudlan gina na to, ha? Nagmaylo, naghanang pagkaon na sa Naga City, ha? Magula ko nagkaon na nitong sa kadlaw. So, ning kamot lagi ka masudlan, ha? Try to broaden your horizon, nga, kuan sad, lingaw-lingaw sa gamay. So, unsa may tabo sa katao nga di na mukaon na, patay na. 101% patay. So, grabe po, Dr. Ubram Nambag. May tabo yun. Patay na kung nag-motosiklo, nga wanay gasolina, hindi na namandar, patay na. Kaon kita, samtang buhi pa. Bata pa man ka, 68 years old pa ka, o pa kay 70. Bisa nga nag-70, life, old age starts at 80. So, anybody below 80, di pa na old. Hangyo-hangyo ba? Hangyo-hangyo. Dagang kayo kung mga kaila sa tinisan, 70 plus, kusuga pa mo tinis, sug pa kayo. Kung magkumpiyansa ka, pildihon pa ka. Sunod nga pangutana, kung magpa-check up kong doktor, kaya lagi sakit kayo akong tiyan, kinsa o unsa man ang pwede na kong kuulon nga doktor. Murag dili doktor, imong adtoon dyan. Ang imong adtoon ka ng restaurant nga daghang pagkaon. Nanay ako katambag ni mo. Bisa kung saan mo pa-check up og doktor, di ka mukaon, kaut-kaut lang os doktor. Way mayong laking doktor nga mutambal aning. Mayong nga sa problema ni mo dyan. Dok, kanang dugay na kong di mukaon. Sa may kong buhaton nga, mawa ni sakit sa kong tiyan. Angang, mayingon ng doktor nga, okay na lang di ka mukaon, imnalan ni tambal. Way tambal mo kaya sulbad na. So, kung pananglitang na kay hyperacidity, because kay nagasgas na imong tiyan, na pwede you may be given a proton pump inhibitor, kining omeprazole, or may lanta, or unsa mang antacid. Pero the best way yun pagsulbad sa imong problema, dyan is mukaon yun ka. Bisag wagi sudan, bisag crispy pata lang ang sudan, okay na. Crispy pata, puso, barbecue, kaon yun, bisag unsa. Di lang po dingog, high blood ka, ma-high blood ka, or ma-allergy ka, walang kanya na kaon na. Why may yung doktor ng mutambag ni mo kung sa'y buhaton kung ikaw mismo di mo kaon? So, ang tao nga di mo kaon, may tabo, patay. So, kung di pa gustong sa'yo ka matay, kaon, sakto. Alright? So, tagasabot ka sa speaker ni mo rin, no? Ining ako, practical side na po nila, kaon kita. Bahala, dili kayo maayo ang atong sudan. Kaya masudlan ng antiyan, kay parang nga di ta mag-hyperacidity. Alright? So, Pamulo Baser sa Radio Mineral Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatakaraman. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Hasta la vista. Bye-bye! Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalawakan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alina.
Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhon? Oh, Trish. O gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako, cute. Siyempre. Bubi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw ni mo. Anya, kami na lang doha si Papa. Wala sad ko'y mama. Mong, dili nakalahi para na ako, no? Nak, muli ka din sa ato karong weekend? Pa, mura gali pa ko makahigayon. Dagan kayo may projects ron good. Uy, mao ba nak? Ibingaw na mahugod ko ni mo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot ko makauli di sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mga probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo ba na ako? Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon na rin ko ilakaw, anak. Mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang. Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ako. Dagan na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas niya akong pondo din sa ato. Dali na nak. Nagluto gusto imong paboritong bisayang manok nga sinabawan. Dali. Ayay, kanada. Naman sa manis Marco. So ka lang naabot ko din sa probinsya. Honggi paramdam na ako, bisan usa lang ka-text. Sharo, wag siya ka na ako nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day, Trish, pero... nagyaw-yaw yun ko sa text, uy. Ako mo siyang gitaksan. Kaya wa mo siya magparamdam ba? Sukad ko naabot din sa probinsya. Mao pa? Unya sa may akong matabangin mo. Day, ikaw ko ni chat niya. Unya, sultihi ko kung mo-reply ba siya ni mo. Sige. Ni-reply siya na ako. Padong naman untaday ko na siya mo chat ni mo. Unya, pagkabasa niya sa imong message, naglagod siya kay siko nung kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Ngawang siya magpahibaw. Ingon ana ang gani style good. Basta magkakuyog na gani na sila siyang mga barkada, no? Mura na siya malimot na ako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day. Sakitan ba ako magunahon na, day? Kay mura na may uyab ko magkita, may, pero kung dili gani, mura na sa siyagwa. Day, Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko din sa syudad ugma. Makikstorya lang ako niya. Salamat, ha. Absent lagi ka ganinang buntag. Kuan, naglain mo gud ang akong lawas ko. Mao di ay. Si Marco pod. Wa po ka bantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Lain man akong feeling day, uy. Mura man og bugnaw na si Marco na ako. Wa ka si lain day. Ha? Na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang git na ako, day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko nun niya, Davy. Unya, sultihi ko kung siya mo mamatikdan. Ha? Pila naman ka-text akong gisend ni Marco nga makikita ako niya. Pero hangtod karon, wag yapon ko nadawat nga reply. Makikita na lang ko ni Trish Shabby. Makikapi ko niya ron. Wa pa masigit ma-reply si Trish na ako. Ako na lang usaoy. Mayo din higitili kayo sa amok.
Marco o Trisha, mana. Ni asa lagi niya. Nag-holding hands pagit sila. Marco? Trisha? Alina? Ang sibuti pasabot, ani. Best, Alina, paminawa o na Ang sibuti pasabot, ani. Nakaimubos mag-traidor na ako. Alina, Ayoko kita pa! Pangayop mo! O nga, okay na ka diha. Pauli na lang din sa ato, nak. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahibaw kong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nagha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Oo pa. Salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtanaw nimo. Unya nakahimo ka sa pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina. Kinsa man ni? Number naman? Hello? Day, Alina, sinang Medina nini mo. Siligan niyo din is probinsya. Oh, nanawag malagi ka nang. Doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa ni mo. Oh, unsa na? Pa! Ngano ni Biya man ka? Gusto naman ako, ani, gawa naman ka. Pa! Alina? River, niya ka? Sakit kayo kung dugan. Ako na lang usap. Wala si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanasara ba di ka nabalik gikan sa Manila? Atong adlaw before na-discuss sa papa mo. Mao pa? Alina, naibaw kong dako kay kusaan mo. Nagigbuwag ko nimo tungod kay mulargahay ko sa Manila. Pero karon nga, nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na ko balik dito sa Manila? Ha? Isaan ako nimo. Di na ko magpalayo nimo. Ug di na gid tikapyahan. Tagay na ko klaing higayon. River. Okay, sarap sa ilalim. Gihatagan ako laing chance sa River. Unya kay ako naman lang sang usa, nikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon, minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, niya na mi dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila na Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nagkabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhin na lang kutob, takang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Alena nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan kalawakan. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.